Usa sa mga lamiang snacks mao ang pancakes o mini cakes. Tilawan tani mga kapuso nga inato lang ang pagluto ug sera usab nato ang pagpanikay-sikay sa namaligya niini. Kinaham gayud sa uban ang pancakes ug mini cakes ug mas lami kini kun may palaman. Mapalit lang kini bisan asa sa barato ra usab nga presyo. Ang mini cakes nga gihimo ni Ate Cherise Kapoy tag 4 pesos lang ang buo. Bali-balihon lang ang pagluto ni ini, unya gibutangan og tsokolate isip palaman. Baguhay lang niya nasugdan ang maong negosyo human mapamatud-an nga halinon kini ilabi na sa mga bata. Lami siya. Samtang amo usab na diskubihan ang usa ka labing karaan nga namaligya og pancakes dinhi sa Cebu City. Matud pa nga 1950s pa gisugdan sa magtiayong Obregon ang maong negosyo ug karon ang ilang mga apo na ang nagpadayon sa maong panikay-sikay. Lulog-lula ra jud to una niya. Kuan sila ra jud to niya. Tabang lang ako mama og igsoon sa ako mama niya. Inana mata sa kadlaw niya. Inana tabang para school niya sunod na din sila klase. Tabang ko na din sud sila klase menana ba. Tungod kay ang ilang pwesto nahimutang man likod sa simbahan, himalitan kaayo ang ilang pancakes matag Domingo. Mapalit ang ordinary pancake sa tag 15 pesos ang usa, samtang ang chocolate flavor tag 18 pesos ang usa. Uban ni Lian Sinkulan ug Marlon Melgazo, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.